RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpatago sa address sa Manila. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Jenny. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Jenny. Kurt, gano'n niluhod ka, uy. Wanay dag na storya. Pakasli ko, be. Kurt, Please. Maluwi ka na ako. naong bayay. Love mo ka kunin mo. Love kayo sa tanan. Maong yes, magpakasal ko ni mo. Yes! Nalipay gud kaayo mi nga magpakasal namong duha si Kurt, Jenny. Kay diha ra gud di mo nakita namo nga grabe ka malipayon among anak. Salamat, tita. Love sad kayo na ko si Kurt, tita. Wala ko'y pangitaon pa sa among relasyon. Kontento na kayo ko. Ate Chani, Oh, Fe. nag-uol ko kay mawa na nako kong kuya. But at the same time, happy sad ko. Kay ma-happy na siya. O ikaw yung maasawa. Fe, naibawsad ko kung unsa kakapinangga ni kuya ni mo. Maong ayaw ka bala ka. Wa ka mawad kuya. Napunan pa hinoon kag ate. Thank you. Love you, Ate Chani. I love you, sad inday, Fe. Mingaw lagi din isbay. Asam din mga tao? Pa? Nak, lagtaw ko. Asa man ka pa? Ako sunda ng imong manghod. Isumbong mo ko lang iyang maestra nga. Wa na ko lisunsul sa klase ng manghod. Sundan ako nga sa pingon. Okay. Sige pa. Amping. Tapos sa di mo ba Imo magyug ko nga gisundan. Wala man tanig batang way boat ini. Kaya wa bitaw kay buot. Sumagod. Pinalaida mo ha? Pero high school magyapon ka. Bong, paminaw ni Papa. Ayaw pa sige pabadlunggod. Ang gusto lang ako nga magtarong ka sa iyong kinabuhi. Di ka magsige og kuy-kuy ka ng iyong mga barkada. Tarawa oh. Nagbinuan ka na sa iyong pag-iswila. Tunan na nila. Stan sa baa oy. Hoy! Tama kayo. Bong! Pa, Yung mo lang. pasag din nalanas, Bong. Tama kayo. Basi nung ma-stress lang ka. Hey! Wa lagi kung may bawa ko sa buhato na bata anak. Pa, Anak nyo na basta kaslunon, no? Kagihan kayo mo trabaho. ang mahugid ka, Besh. Besh, seriously, kung ka nang. What's I feeling, ho? Excited gid ko. Ay, natural. Kisa may dili ba excite nga makauba naman ako hangtod sa hangtod ang lalaki nga love kayo na ako. Excuse me, Besh, ha? Hello, Pa. Nak, ikaw manghod na peso. Unsa? Nga naman, Pa. Nakakulos na ikitrip pa nga babae. Inubos ko no. Nakahimo si Bong og panglugos pa? Sultihin ko sa tinuod, Bong. Eh, Nakahimo ba kas paglugos sa babay? dalang ko sa kong mga barkada te. Kinuo ko intaw ni mo, oy, Bong. Nabuang na ka? Nakaila ba kas babay, ha? Oo, uti. Kinsa? Ha? Kinsa? Si Fee, ang manghod ni Kuya Kurt. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Kaniharan mo lang na sigbagtig mong cellphone. Sabat, wa kay planong tumagura. Si Kurt ang nanawag pa. O wa ko may bagon saon ako siya pag-atubang tungod aning gibuhat ni Bong. Nak, dili sa yun lalim ang ilang part, uy. Grabe ang trauma sa gibuhat ni Bong o sa iyang mga barkada.
Wa ko kay bagod sa akong buhaton pa. Maayo kayo ang pamilya ni Kurt ni rin ako. Ihilak na. Kung unya na ito banga si Kurt kung anda na ka. Pila ka adlaw na akong naglikay ni Kurt. O kung mo aris sa bahay, dili ko mugawas. Pero hangtod kanus amang ko ingod ini. Dili pa gyud ko antam nga mo atupang niya. Usa, mularga ka. O pa, muadto ko sa Manila. Magpalayo ko. Ulya, ang kasal yun ni Kurt. Tanaw ni mo pa. Gusto pa kasi magpakasal sa igsuon sa nirip sa iyang manghod. Dili na pa. Mang mas maayo pag magpalayo na lang ko. Jenny. Pero ko, nga naglain mo na ako ginawaan. Oh, ayaw kong inang ha. Magpiti ko. Ginoo ko. Positive. Mabtos ko. Unsaon man din ako. May bawang amahan ang imong gibabtos. Dili pwede, Jerome. Nga, saan na ni mo? Padakon ako ning bataa nga ako rin mahibaw. Dili ko magpahibaw sa akong papa. Og labi na ni Kurt. Sige, ikaw lang ka. Niyara ko, diit ka pasagdan. Jerome. Pila na sa katuig ni ako sa Manila. Kimingaw na kayo ko sa akong papa. Andam na baka umuuli sa Cebu. Ha? Uling sa Cebu? Ngayon trabaho din eh. Nugon kayo. Taas bigagrango din eh. Gusto na sad ko nga makaila akong papa sa iyang apo. Sige. Kung alam nyo ka, okay na. Importante ka. Salamat kayo ha, Jerome. Maayo gid kayo ka nga pagkaami ko. Ikaw ra gid mao iniunong nako dinis Manila. Maong salamat gid kaayo. Ako din po. Opa, sorry kayo nga gitago ni nako nimo ha. May problema na ko na ko eh. Pero si Kurt, uso man, nahibaw na siya nga may anak siya. Wa pa. Ug wa ko'y planong magpahibaw niya. Chini, katungod niya nga may baho nga may anak siya. Ayaw idaho niya ang bata. Kita mao'y may atraso nila. O katungod sa kong apo nga makaila sa iyong amahan. Pa. Buhi ba ka? Abi na ko patay na ka. Kurt, sorry. Wa ko kay bagod sa di ka pag-atubang. Tungod sa kipuhan sa kong manghod, Tife. Wa ko'y kaisog ka mo atubang ninyo. Dili na ko madawat ka na buhat to ni Bong ni Fe. Sorry kayo. Nanang. Kanang sorry ni mo. Makapabalik pa dahil kinabuhi sa kumangod. Unsa? Unsay? Patay na si Faye. Pinakaadlaw, humantog gibuhat si mong manghod. Naghikog siya. Unsa? Ginoo ko. Masaylo ako, Kurt. Abi ni mo, Jenny. Huwag mo di ka pasula. Huwag mo kisa.
imong igsuon may sadan. Pero lipaw kag unsay akong gikalautan. Kay gibihaan ko nimo sa panahon nga natinahanglan ko nimo. Mura ko mabuang magsigig una-una sa ginangatan sa kong igsuon. Sige ko panawag nimo, kinagkinahanglan ko nimo. Iadto ko sa inyo. Pero sa gibuhat nimo, ha? Huwag ko nimo kausa. Pasaylo ako. Unya karon. Ibalik karon mga yung kapasaylo. Di na ti ka mapasaylo bisag unsa pa'y buhaton ni mo, Jenny. Dili na. Grabe gid akong pagmahay kay nagpadako sa akong kahadlok atong higayuna. Og naka-decide ko nga dili na lang gid pahibaon si Kurt nga may anak ni. Hangtod sa hangtod na lang gid akong itago ang nahimong handumanan sa among pagminahalay ni Kurt. Nibalik na lang ko og larga sa Manila. Og dinhi na nako gipadayon ang akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka na mga galang kaagi ni Jenny nga nagtago sa address sa Manila. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, pagtawad paalam. Ang maong kaagi, gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap, mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang liining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.